Okay. Hello mga kasangkayan, gamayng pahinumdum lang no nga kitang mga ginikanan usahay hagito nato ang atong mga anak sa kalagot. So usahay pod magpaubos kita kay dili tanang panahon nga perfect kitang pagkainahan o pagkaamahan. According to episode 6 verse 4, ingon diri, mga amahan, dili ninyo paghagiton ang inyong anak sa kasuko, kundili aga ka sila sa kastigo o pagtambag. So maunay mga kahigalaan nga usahay kita magpaubos og atong disiplinahon sa sakto, dili kay atong hagiton sa kasuko. Hello everyone, para ni sa mga agalon nga ang mga agalon way karapatan sa pagdaog-daog sa ilang mga sulugoon. Balaod og sugo sa Ginoo nga ingon diri, kamo nga agalon biyaan ninyo ang paghulga sa inyong sulugoon na makita sa episode 6 verse 9. So atong tarungon ang atong mga sulugoon kung kita usa ka agalon. Kay balaod sa Ginoo nga dili daog-daogon ang mga sulugoon. Okay, gamayng pahinumdum sa mga agalon, brothers and sisters. Ingon diri, kamo nga agalon biyaan ninyo ang paghulga sa inyong sulugoon nga makita sa Episode 6 verse 9. So atong tarungon ang atong mga sulugoon sa sulod sa panimalay kay di lang kay 10 commandments ang atong balaod og sugo sa Ginoo, apil pa ang atong kinaiya.